sa another episode sa Katikaran Season 2. Kini ang inyohang addicting dili masugo. Kay internet natin sige, ako na lang i-accept ng hati jud ko. O kini si Katik, intro dayon flow. Eh! Ano? Let's all welcome Good Girl Studio, si Chance, o si Shai, o si Photos of Alric, si Alan! Photos of Alric. Buang. So karon guys kay mag-istorya mi og business, monkey business. Dili guys, gapil na ko sila kay laim po diri ba yami sa ilang studio. Pag napod ba diri ang nag-facture sa amo si Alan. Si Alan og si Chance og si Shai kanang nakoy ask ba mo gini ako na i-ask kay Sige. i-describe ang inyong monkey business. Isa-isa para naapoy kuan, naapoy background na nga to ang viewers, listeners and mga kuan sa baba. Ang mga business owners kung unsa inyong gina-verheart. Okay. So, yeah, I'm Chance and then isa ko sa like owner sa Good Gas Studio and also do digital marketing and other stuff that let me say in social media ads something and mga work freelance sa kana. Yeah, I'm also one of the owner here in Good Gal Studio. And I also do social media before. But now, focused ako sa studio. Hi guys. So, I'm a photographer. Nagkaila mi sa Good Girl Studio kay bago ra gyud kaayo pag January ra. And it became an unexpected friendship ba kay wala gyud mi expect nga mo-close na kami. Yeah, pero may ako diri mag-shoot na so okay na ko na discount. Kita jud ko sa story ani. Kita jud ko sa story Kami ni ani Kobe nga ni first. ato siya their first more kato ang inyong signing contract. Signing contract di ay. Signing contract. So kanang nakoy as ba unsa di ay ang Good Girl Studio guys. Unsa na siya kanang unsa inyong ginabuhat diri. Okay. So, first thing good is self-shoot yun ta siya. But we wanted it more kuan siya, a creative studio good siya. Kay mostly the friends that we surround with kay mostly mga creatives pod. Then timely sad kayo kay we met pod mga people nga ana and then that's something that we wanted to do po this year sa among vision board. Yung may vision board and then ang amo lang gyud kay kami ang mushoot kana na gani lang trip good kay before pag gyud ni na studio kay mushoot nami pero na siya wala siya studio gyud itself kanang narami sa balay or somewhere location outdoor and then self shoot gyud unta siya so wala na mo gi-foresee nga pwede di siya mga creative until na met na mo silang si Alan ug si Kobe and then kana naka-talk me about kana why not ingani nato nga na then na happy ra sad mi kay mao man gyud pud among gusto gyud before pa lang so mo na siya. Wow. Kani i-describe daw si Photos of Alric. So describe Alang ko. Rico. Enrico. Kuan lang kanang personally I believe pa nga we are all born artists. Like the moment we exited our mother's womb kay we are born artists and somehow growing up we kind of lose it kanang the process of growing up ba kay murag I feel like kanang gimawa nato kanang magkadako ta ba kay ang passion inside ang atong artistry kay mawa but we always have a trigger mo to man kanang that kind of trigger nga kanang mabalik ka ba sa mga ganahan. Right. And on my case kay it was during high school kuan man ko SSG officer man ko school security guard. So kuan ko kanang SG officer nga nya natoy daghan event sa school nya kanang sa tawagan na permi ko mo volunteer what you ga expect ato nga medyo kabaw day ko mo picture nya permi ko mo volunteer ba nga kanang pwede ako mo picture ani nga event nya nang huwam ra ko to permi og Olympus nya mo to siya mag pag kupot ako og camera ba kay dili kay to siya nindot og quality but sometimes quality doesn't matter good it's the photo that you take nya kato nga time kay pag take na og pictures kay murag nakaingon ko murag diri gyud ko bilong murag dili ko makapangita og lain nga passion other than this
kay bugo kay kog math, bugo kay ko sa uban nga aspect. Nya kanang sa photography kay somehow I can say nga kanang medyo maayo gid ko. Nya somehow over time pag college kay I have taken it more seriously. Ni enroll ko og fine arts sa UP. So murag somehow ni dig deeper ang passion inside niya. Murag na seryoso na gid siya. Nya hantod karon kay nahimo siyang murag full-time job na ako as a photographer. No? Uy, mo Kuan to kay- bitaw jud ko nang katunggingon niya gain na nga we are all born artists kay ingna kog baka ko na wa jud tao nga walay urge to create. as Kita in, gyud tanan bisag dili gud ta bright, dili ta smart As in. sa ubang butang or dili ta kanang hawd mo drawing, hawd As mo in. buta. Kay tao man gud ta innate sa tuwa ang mag-create ba. Yes. Ang ako ang pagka-artist kay artist sa kabuang. So how ko mo create og kuan guys og kanang kabuang na mahimong trending. So kung unsa akong business guys, akong business siguro kay kamanang magpakatawa. Uy, ako anang monkey business. Naka-feel ba mo sa start nga kanang before mo nag-start og business cringy ha ani nga idea uy kanang corny kay ba buhat og sugod og studio or kanang i-pursue yun ang passion ako nga into a business. Kay naman ko ibang tao guys na they think na kanang nindot siya studio or nindot siya mahimo kong photographer or kanang inana mag-take og pictures ba kanang ano ba like you feel like kanang dili nimo kaya or kanang basta makasabot ka nga ng cringy ani na no naka-try mo ana naka-feel mo ano. Yes, actually bago pa man ang studio no. So bago sa pasad mi na nag-start gud og business nga naa gyud siya location. And then kana naa gyud mga times nga makuan jud ka like makahilak ka sa thought lang na worth it pa ba ipadayon. Nya nag-start pa biya wala pa bigay ni 1 year so nga naa gyud siya. Then kana sakto po na kay kanang kuan point anang maka-feel ka og kanang ma-cringe ba ka sometimes nga na ako ana kuan magud kanang ako wala na ko ni stop na jud kog photo ni stop na ko kani nga dream kay before kay grabe jud ko mahilig jud kog photos guys mahulas pa ko og murent pa ko sa una og camera to kanang assist sa wedding ana na until naabot ang point na naka-try jud kog wedding pero kanang binaratuhay ra gali nga na ra kanang inamiga kay kaila nako ra nga na. And then pag work nako na jud wala na jud like na stop jud siya kanang start pud sa college wala na jud nag-study lang ana. And then katong nami friend na nasa Cagayan din sila nag-self-shoot sila. And then kanang nagkita nami sa Manila din sige na mag-storya na kanang why not chi kanang balik ka sing ana nang kanang katong sa una nimo nga photo kay sila lagi mahilig sila. So sila yung isa sa nag-trigger sad namo nga mag-start kay wala gingnan mi ng tabangan nato na dira. So kana. So For me, it's more on scary siya. Kay first pa namo nga business. Naka-try make business before pero online lang. Na may flower and cake nga arrangement. More on kuan jud siya. Ganan sa mi mag-host og events. Morning na himo si Good Girls kay tungod sa kanang mga urge na mo nga maghimo og events. Like kuan, yes. Same sa pagkatong January nga nagkuan ni vision board with friends ra sa to pero sa apartment niya. Then pag February sad nag-event for me kanang Valentine's pod. Pero diri na sa studio. Pero mo to lisod kay siya kay ang amo ang location kay hindi kay siya sa city. So lisod ang among kanang kuan among mga target market kay nasa Cebu. Mostly sa creatives kay nasa Cebu. Ma-amaze lang jud mi kay si Alan iya jud dadon diri sa Good Gas kay ang uban man good kay from Cebu then napod mi intern pod nga kuan si Ed na diri kanang yeah si Ed tigdala pod siya og kanang mga client diri kanang creative shoot ba mo maikog na nami nga guys okay ra sa inyong client dadon sa Lapu-Lapu layo ba yang Lapu-Lapu sa syudad dayon sa kuan pa jud traffic munang ang usahay sad sa studio kay amo jud sila tagaag oras sila duha si Ed og si Alan kay maikog mi nila maikog pud ni silang client. Si Kuan, si Photos of Alric. So kuan lang ako lang i-back up yung gingon ba nga kanang naay mga art ay kanang as an artist ba mao gani ako mantra nga kanang
offer something really good that people would be willing to travel. Kay layo gid kay ako mga client, uban na taga Cebu nga. Pag Nagay kanang kay international oh, na yung mga clients. kanang kuan lang para sa tanan lang kanang nya kanang create your craft kanang as amazing as kanang as it could be. Kanang for the people nga kanang ganahan mo balik. Yang brag sa good girls pod kay ganahan po gumaari good kay dili ra gyud sa studio. Mm-mm. O di ra gyud siya sa studio alone. It's because of the people here. They're very supportive. Kanang as in kanang usay mong kapoy gaayo na mga times nga taga-adlaw ko mag-shoot ba. Mm-mm. Nya kanang madili kay ko kapuyon kay feel na ko na ako'y kanang someone beside me nga mo help ba. O nya sila man nya go. Vice versa ra po. Oh. Mafisa na mo ang lang support gyud na murang kanang makakuan na gyud ka ba energy ninyo kay nag-align nagali. Oh, nya going back katong gingon question niya kanang is it cringe ba at first? Cringe ay sa akong part as a photographer personal man ko mark dili business ya pero at the same time it's a personal venture. So kanang igadagan jud ko na flop. Grabe gyud kayo kanang I kuan ba I sacrificed my studies just to kanang pursue this career ba because I really want to do this. Mark wala jud ko lain lugar nga kanang feel ako belong ko other than photography and doing art. At first kanang I started 2022 like murag feel ako ang pinakatabang no sa tanan artist kay mag sa akong part kay I posted my photos without fear. Mag same po na sa content creation, di ba? Mag show your work without fear even though you don't really kanang feel like it's good enough. It's amazing enough for the people to kanang really love it. I just posted kanang what I love and then people somehow are started to kanang notice ba and somehow they murag dili ako murag ang half sa akong career kay dili ako ang naghimo. Balo ka idol ka kay ka sa akong mga amigo. Thank you. Sila Rick, mga class Si Rick ako mga Magno. amigo nga mga ubang akong mga amigo na bayot ba na naga-camera Ay, for salamat example kay guys. si Glenn. Shoutout kay Glenn. Ganahan gyud siya sa imong photos thank you, niya. Aaron. Si Rick pod. Mo nang makaingon gyud ko nga kanang ang feeling nga cringe ba kay dili gyud na siya mag-stop sa imuha nga maka sa imuhang potential. Wait lang, nakoy ask para maka-sure ko ba kay Sir Chance. Sir Chance, business na ba niya akong ginabuhat? Actually, Business. kay ma-feel man gud nako. Kay murag naami on the same boat. Same boat kay mong nag-ask ko ani nga kanang cringe ba siya sa sugod. Kay for me man good. Cringe jud siya kay I make videos man good na videos na kanang makaingon ka nga gusto nga content ay binuang ba ni wa man siya mag-doubt ko sa ba. Pero at the same time kay kanang tama gyud ka nga naay someone mag-help sa imo. Kabalo ka kinsa nag-help sa ako si Sir Chance. Kabalo mo guys nga. Si Sir Chance lang gyud ang like nagsigig hype sa ko during the time na naka-feel lagi ko nga flop na gyud kay ko ba. Last year naka-feel na ko na kanang wala na ko'y energy jud mo make of videos. And for me to kanang kaingon man sila business daw. Kaingon man sila business daw. And for me to keep going ani ako ang business ko no kay giingnan ko ni Sir Chance na sige buhat og video ay kay sa una guys murag kulang ko guidance ba. Guidance. Kulang ko guidance kay sa una I don't take everything good serious ba. I feel like kanang dili gyud ko kanang someone good gani na maka-create para i-business or kanang ako mga ako ang pag-create og videos ba kay mahimo gud siyang business kay kabuang ra lagi. Tama gyud na nga naa gyud connection is very very important. As in, Okay, tungod nakailan si Sir Chance naka-connect ko with different people. Like sige kung balik din Cebu, dagkara kay ko kailan din Cebu. Kabalo na ko mga lugar din sa Lapu-Lapu Cebu. Kung nako Cebu, kabalo na ko asa mo adto, nako Lapu-Lapu din mo to niya. Balik ta. Ay dagan jud kuan ba. Basta guys, mong nag-ask ko nga nganong cringe man siya kay for me cringe jud siya at first. But naka-remember ko sa IG note ni Kobe, niya na siya. Cringe pays the bills. Ano ko, what the hell? Like, that makes sense, yun. Kay, like, kay ka nang sa tanan, good content creator, na nakita na ko kay,
bisag corny ang gina-create nila, but naaman ko dito gihapon na maka-influence ka, and maka-inspire ka, makapakatawa ka. As in. And kana ba mo generate jud din na siya og money for you. So kani pod mo niingon ko, nag-ask ko nga, business ba ning pag content creator? Kay dagang kay ko kailang nga starting ba lang gud content creator, mga lifestyle content creator, ano ba? Masaad ko ka i-lowball ang ilang services ba. And dili lang ni content creator mo, mga kanang ga-create gyud in general, like mga artist Mga na mga artist. naga-draw, As in. naga-picture, naga-create for other people. Kay create, when I say create, tanan na jud create ba kay minugna gikan sa gamot, minugna gikan sa utok, As tao jud ni create. Kay like lowball sa mga tao because they think na kanang mabuhat ra man na nimo, hod man ka. Mabuhat ra na nimo, talented bitaw ka. But like ang wala nila na tanawan ba is kanang ang process, ang time, Yes. ang Yes. effort nagipot sa tao god gani to be able to create para nimo. Isipa ikaw lang ang client nila ana nga adlaw, tas imo pa lang i-lowball. 500 rupi mo, 200 piya ka nang pwede 8 photos na ba? Yaban na rin na kaya. Wa ka naguna-una sa equipment, nagipalit, sa gamit, ay kanang sa mga, kanang, sila pa mo gasto na tanan, maghanap og like, connection for you. And I think, ang kanang, mga ingani na businesses ba, like, photos, like, on the creation or creating, ay kanang mga creative na side, kay, mostly gyud bisan, tanan jud sa mga mag-create kay mostly gyud ginalowball kay they think mga tao nga wala goy background aning pag-create kay they think it's so easy gyud to generate ideas. Kay dili naman ka magpatakag create o create diha ka nang gika mamangguda sa utok and usay kanang ang whole time nila ba tuara motor ang whole time nila ba kay murag mahurot na god sa process of like thinking pa lang kung unsa ilang buhaton for you. Mingo ka nga picture man na or unsa ba dili man na siya nga picture it kay niskwela na sila ana nga kurso or kanang nituon jud sila ana nag-gain jud sila skills nag-gain jud sila experience for you to say lang ka na mora man na anong masuko man ka. Kaya nga na ba ka nang inamigo ra na nga price kay migo bitaw ta support lang ba support bulala ano ba niya like kanang ma wala na nila na nagithink kung unsa ang process always lang nila githink ang results mao jud As in. nya So, saan makalimot sila nga time is pinaka-expensive na resources. tinuod As in. no like kanang ang oras jud lately mo abay na kung bad habit kaya malate ko usahay guys never ever sorry sa mga deadline due date is the due date ang mas malakas pa ni due date tomorrow is the due date balag due date ron ug man ako buhaton pero bitaw bali na pud na nga kanang dapat baka balot nga sa creation na like sa creative na side sa business kay ang ilahag yun ana kay ang skills, ang effort, ang time ug ang ilahang mga equipment guys. So think before you click. Think before you dili bitaw. Mga nagas ko ani pod kay gusto mo makabalo sa inyong bad experiences with clients. Dili pwede ra ninyo dili isaba like murag para makabalo lang po ng mga viewers or listeners nga ala bad day na na-experience. Kaya feel na ko murag ma-miss out ra sa tao nga kanang dili din na siya pwede. Na ba? Nara siya. Inaabo siya! isa ra so far isa pa mo Oo. na experience nga bad. Sige. Ay isa pa kanang kuan. Nasuko siya kay naka-down na siya sa amo dayon Sunday night mga 12 mangguro siya ni message mo to. Ay mga late na gani sa gabi. Na wala mi kabantay sa message. Pag morning na namo nabasa, nasuko siya kay wala daw siya gi-confirm na nakabayad na siya. Nag-book siya Monday which is off na mo Monday. And ko sige ma'am, refund na to siya nga kagamay sa 100 di mo mulambuan na something dili ka nang niingon siya nga gamay ra kayo ang 100 daw and ko sige ma'am refund lang nato ang imuhang kuan money since off man sad namo ang Monday di murag na shock lang ko kay kanang
ang amuang require ba kay 100 pesos lang nga reservation lang siya nga fee. Ning kanang nasuko na siya kay wala man gud mi naka-reply dayon, which is gabi na pud siya ni chat. And tomorrow na siya. Pero amo ra mi siyang ipasabot pagka morning. Kay naman sa gimi time sa Sunday na gali. Dili na kay mo entertain og kuan kay padulong na off. Yes. So nga na which is wrong kun na siya sa business ang uban kay 24 hours gid the work. Sa lang business amo lang gid kay gitigana mo time magpahuway. Kay like tangang daghan kay increase gali niya. Usay automated na siya. Nalang gyud times nga dili na siya mo like mo reply ang katong automation na mo kay ang ilahang questions kay kuan naman lahi naman. Yes. Specific naman. So muna usahay makuan gid madugay og reply, di mabantayan sa may nga nga days. So kana siya. Ayo jud mag-chat og mga gabi na guys kay I feel like impulse to niya nga decision ba. Mapa-picture na ako sa studio. Like na-search mo jud siguro og studio dito sa Blue Up ba nga mas lang nga magpa-studio daw ko. Ay mo guys, pareha po sa school like ingana po na mo na jud ang teacher nga don't message me late at night. Dili jud dapat 5 PM ra jud dapat ang kanang last call. Last call di ay nya kanang bitaw 24 hours ako ba business pero dili man mo 24 hours madam. Yes. Padong naman mo day off. No. Pero ikaw, Forus of Alric. Sige, dyan ko kawan na. Remember niyo yung username sa Instagram. Forus of Alric Kuan lang _. gyud kanang fortunately lang gyud kay recently for the past 4 years wala jud kayo kay like bad experiences. Wala kayo. Wala kayo sa client. Good influence, no? Wala gyud kayo. Kuan lang going back when I was like really started good like 2015 bata pa kay ko. Kanang di ba bata pa tayo ganahan mo tag na mga mudawat ra gyud tag mga ginagmay nga bayad. Kuan to kanang 2 month, marag di siya contract pero 2 months akong trabaho. Kanang summer workshop. Nya ako amo picture sa mga models. Nya ako all around ko dito silig sa studio. Di naman na picture. Pero ako sayo kay ko dito 7 AM tigabli sa kanang studio. Nya amo sa kay numdum jud ko sabot na mo ato 25. For 2 months na. Oh, medyo okay ra ko ato kay wala mo kabaw sa wala pa ko kabaw sa akong value ba. Somehow nya ga-start pa sad ko. Amo to after 2 months na kay gabayad na. Nya gihatag ay di am sabot na mo kay 5,000. Sorry na sayop. 5,000 ang sabot niya. Kabaw jud ko ato kay ako na gito ang 5,000 ang hafa ni payta ko cellphone. Ipakita ko dito sa tabon no kanang hilera nga cellphone ba. So ako na wa jud na nawa sa auto kong 5,000. Wag abot sa 2 months na man tigbayad na gihatag na ako 2,500. Okay, reklamo. Ay ko sir kanang atong ay sir. Naibaw ano noon. Kisa manasa. Kanang nakabaw ko kanang dili man 2,500 atong sabot. Kanang kay numdum jud ko 5K. Nya kanang antod kay 2,500 lang yung gatag. Antod pag uli ako siya gichatan nga taas ka ko message nga sir kanang bisag bata o ba 15 years old. Kanang somehow kanang kabaw mo gid ko sa akong kahago. Everyday ko ato akong day off ra kay Sunday. Nya kanang mao na kanang murag reklamo gid ko kasi dili gid ni siya pwede kay makinumdum jud ko nya. Dahil ko gid chat ato murag na konsensya guro siya. Pag umana igi adan og 2,500. Dapat lang. Makuan pa na ko ba kanang murag sa akong na remember ato og sa akong na murag na realize kay murag ang mga naay mga dagko nga tawo nga mo take advantage sa mga starting pa. Yes. As in kay tungod feel nila nga kana wala pa kay alam ba. You're just starting up, bayaran ka nila 2,500. Okay ra man if sabutan og tarong nya kabaw mo unsay mga imong ma-offer niya ba. Sa kana ra pod niya 2,500 pero if imong baraton pag yun other ay lower than 2,500 niya iyo pag yung ilaron di na siya pwede. Ingana po ko atong starting ko. Kanang sa starting manggod na ako, thank God, nindot ra gyud pud ako. Pag start gyud na ako kay dire-diretso na ba. Mm. So kuan na siya. Naagyud bitaw mga tao mo take advantage sa unsay mong kaya buhaton. Niyagi po kuan na 5,000 tas daghang kay scope of work bakush. Kanang di mo sa nya kanang dili baya ka well off gyud pag sugod like wala baya kay anything. Cellphone ra baya gyud ang buhonan sa kani nga side ako content creation. Tama gyud ka nga naagyoy kay bata pa, pwede pa mailad, nya na ingana na skills or ingana na talent ba kay pwede ra gani ana-anaon. Dili man na pwede guys. Kanang mostly pa jud ang mo kuha na mo target ani kay
mga gores. Mga goals. Gorzoza! Nya, nakatry gyud ko ano nga. I-ex-deal lang na mo. Musugot ra ko. Unya kaning ex-deal ba jud gyud di na ako magamit. Kanang igo ra. So kana siya no, like growing up sad kanang mag-start ta na mo take man jud siguro gyud tag mga opportunities for to start what we wanted to do gyud, di ba? Ang point siguro pod nato to before pay bata pa tayo patay alam sa system and how to do contracts and things nga para sakto ang pagsabot kay or ang thinking lang gyud nato ato kay hala ganahan ko ni kay buhat ko sa kong ganahan nya mabayaran pa jud ko. So kana sometimes we take it ko anak karon kay singa na siguro kay karon kabalo na ta sa mga pamaagi ana. And I think we're still thankful, grateful sa mga atong experiences kay we don't have any knowledge pod karon if ever what tani agig mga ato nga point. So kana siya. Grateful gyapon ta guys. Oh, grateful pud gihapon ko sa mga na-receive na kong mga nadawat daw sa una. But kanang usay tawag ani oy kay di ba kato sa una pa man to napagyapoy ingana karon. Bisag kabalo na sila nga kabalo na ta anaon gihapon ta karon. Kana may wrong na gyud. Mao gyud na ang Unethical kanang kayo. kanang dali ra mo. Ay kana ra may mong gibuhat okay ra na ingani ang amount dili na pretty guys. So unsa po yung mga challenges nga na experience ninyo sa pag-build ninyo ani nga business or kanang during jud sa pagpalakad ninyo ani nga business? Sa among part is lisod jud siya ang first kay kami manggutanan kami duha sa kon from the supplier like research about sa unsa ng subshoot pero gitabangan ni gamay sa among friends from Cagayan to si Malaya Studio sila ang nag-help sa mo ang ani suggest ba nagkuya ato mig Manila just to buy the equipments then kanang medyo mahal sad siya kana financially then karon nami nabaw-an na unsaon na paggamit na ang kwarta unta nga mas nakasave unta mi so moto murag nasayangan mi gamay sa na-invest nga pwede pa unta na mo padako ang money namo nga naa so para sa mo ang lisod jud na part kay sa first kay kamo man tanan sa research and all then i-execute pa na ninyo then napay mga sayo then balik na po so yung anak karon kay murag hinay-hinay na siya namo nga na kuan na timpla na ang unsang buhaton sa studio. So kana add lang ko sa gingon kuan na gyud siya kani nga studio kay kami ra jud ang naghimo kami nangita tanan sa mga kuan equipments kana mangpagpintal diri bisag pagpintal kami gihapon so amo jung giunay tanan kay na feel na jud namo basig kulang among budget kay kuan gyud siya kanang risk gid gali siya nya aron gi-give all jud namo kanang out of kanang inspiration gud ba nga kaya gay nila why not kami dili ana gani then kato amo lang siyang gikuan gyud nga mahuman na gyud ang tanan kanang sa start sa opening kato mura toy mga like kaingon jud ko nga grabe ang kakapoy pod na nagyapoy moments do nga kanang samot na padulong nagmangbayad benta kana then we check me sa amuang kanang financial kuan ba status sa studio na okay kanang makalma ra mi kanang makabayad ra tanan pero na mga moments yun hala kaya pa baka ni rangana gani na Namsad may good daghan kay gusto nga equipment kaya para pod mapanindot ang studio. yeah. Sometimes among thinking as upgrade nga na kay may kog may ganahan sa minindot na jud ang studio kay kana makita na mga opportunity nga wow kanang naay mga ngani nga tawo nga modo sa tuwa niya mutabang sa tuwa kanang ato sad kanang ipakita sa ila nga gusto sad namo nga ingani sad ang studio para nila or nga na ba para sa clients nga na, sa mga partners namo nga na, sa Kobe na sa Alan kamo sa good influence. Nindot kay ang background. So kana siya kana lang siguro pa nga part. So kuan kanang pareha pod sa ilaha akong pinaka-challenge kay katog yung ga-start ko. Mark sa kani nga podcast kay I will be transparent kid. Wala jud kay camera sa una like sa high school like atong gigon ako mang borrow ra ko og camera digital pa gid to. Digital camera lahi ra gyud ang DSLR o mirrorless kay medyo mas capable siya of kanang portraits nga high quality. During pandemic, I mean dili tanan gyud nindot og experience sa pandemic but sa ako ang part kay medyo kuan siya double ang naitabo ba na ay good nga naitabo na pa yung mga bad nga naitabo sa good nga naitabo dila ko mo focus sa bad kay we all experience that kay ato kog Manila gi adi padto mo ko sa akong ate
Nya grateful kaayo ko kay nitabang ko silang business nya. Kanang gisuldoan ko ba every month. So gitigom na ko for 1 whole year. Mao gyud to akong ginaingon nga mao gyud na ako ipahit og camera. Like 2022 na, yato nakapayat ko og camera. Mo transparent ko sang kwarta naabot ko og 100k. Nya kanang mao tong gipahit og camera. Nya giris gyud ako tanan nya. Next month anam uli nako. Purig uli nako kay nagasto naman ako ang 100k, wala na zero nako. Ulig Cebu so risky kaayo nga unsaon ako pagbarog og balik ba. Nga ako naman siya gi-invest tanan sa camera ug equipment. So how do I kanang stand up from kanang going back to zero? Yung mo to lisod kaayo siya sa first part kay nag-abang naman ko kay akong family kita naman sa Manila except sa akong mama. Pero ako nag-abang na ko sa city, nagbayad na ko every month. So how did I makabalik ko sa una ba nga unsa man to na pag-sustain nga wala po kay kwarta kay ang kwarta gigasto na ko sa equipment tanan. Nagiunsa na ko pagbayad every month. Sa una kong mga shoot kay ang kuan na biya kay 1525. Yung shoot pagit sa usa ka buwan kay duha ra. So bali akong ROI ra sa usa ka buwan kay mga 4,000 na 5,000 igo ra pang rent nya asa mo ko gawon ato. Daghan ko sa dason mo ko mga graphics, mo drawing pag og portrait. So as an artist ba kay lisod kaayo i-focus og kanang mga daghan nga butang. Nya ako ang problem po di ato na realize na ako kay daghan ko gi-focusan. Nya murag ako nang nakalimtan ang unsa gyud akong ganahan. Sometimes dai nga dili yung ka makaserve og 2 masters or 3 masters at the same time. Nya karon nga year kay I focus more on photography. Nya medyo ni work siya kay naka-focus man ko sa usa ka butang. Dili gyud ka focus og daghan nga butang kay either one of them kay ma-compromise. So mo na ko na realize, mao na ko nakatunan nga we have to focus on one thing and what we want in our life. Kay importante yung kayong kabaw ka unsa imong ganahan. Kay bisag masaag ka kay usara kung kabaw ka asa ka padung ba kay maabot ra gyud ka didto. Bito, wait lang. Nagkuhan lang ko. Go na dai. Kay nindot giyang gingon ba, I had to check. Kuan bitaw tama na mag-take jud ka og rest. Tanan man siguro butang kay ni jud ka mo take og rest. Dili jud na siya kanang di lang ko kay dagan mawala sa kuha. Pero hunaw nimo ba kung mo rest man gyud ka, kuha man gud tama ba ang word na tenfolds pa mo balik sa imuha. Kay kung mo invest man gud ka, take for example sa equipment or sa imong skills, kay naagyog kay makuha always. Naagyog kay ma-build always. Kay ni-risk man ka. Sa una ni-risk pog ko. Og sa una Android ako guys. Nya wala gyud ko ako ang phone gyud. Kani kay kanang katong mga videos na ko nga murag clear pa og kuha. Manghuram pa ko sa akong igagaw kay siya may mas okay. Nya kami dili ba ya. So mag-make og video mura pa kong magluhod saya kay maldita man siya sa una. Mura mo ko iPhone bo. Please. Nya unsa ra gud yung iPhone sa una? iPhone 6 Plus. Unya dako ra ba yan nga kuan sa una mga 2017, 2018. Ang unang ko siya para nindot ang quality ang video pod ba. Kay medyo arte-artihon ako sa una ko nga fangit man pag sa Android. Uy, sorry Jud. Kay unsa bagoy way buot nga button nya yang mga nadakan bipod na kong videos kay clear as day pud yung mga vloggers sa una sa YouTube kay mag iPhone pud ba na sila camera so murag ma-influence pud ka ba nga mag iPhone pud ka ko og kanang video. Nya katong nakasugod na kong video nalayo man mi sa akong igagaw so wa siya kapahuram mo og iPhone undang pud akong video dai. RT man siya. Nya akong first investment jud kay na kwarta ko 20 mil. Ato siya i-center. Nya nanghuram mo jud kog laing mama ato. Kay wa may home credit ay. Why dili sponsored? Pero transparent ako ni. Nanghuram ko kanang mama kay na siya loaning app or something na siya loaning something ba nga maka-loan siya ba. Sara ko nga. Kay kuan man kay ko sa akong sarili ba kampanti kay bo. Kung mapalit ko ning iPhone maka-video ko dagan na mo kuha sa ako. Ano mo? Mga events, mga kuan ba, video baron, kuruhay. So, diyan to mi dito, nanguram ko mama, ako nga, igo,
ikaw bayad bi, ako ra mag-monthly. So, ay, gamito na nako imong ngan. Ako ra bayad monthly. So, gigamit na ako, na-approve kay kuan man siya work kay lisod man gud ma-approve og mga loaning apps ba kay man sila nga dapat na kay trabaho Pinoy ka unya na kay kanang monthly jud ng income nya unsa ba ko sa una grade ganang mag first year college pa unya mo trabaho pa unta ba ay kuan mo start pa lang ba so ni risk ko ako nga mo bayad ra ko te monthly ra gyud bayad ko nahuman ako tog bayad mga 6 months pero di na may amigo sa mama kay giaway ko niya so may siya story di man to siya tigtanawan ni abos giaway ko niya kay kanang close man gud ni siya sa akong ex unya kanang murag mo siyag naigking ba so nabayran ako siya as early as 6 months na supposed to be 12 months to pay to siya so gina gismil na ko siya every month para mahuman ba kay di ko ganag utang gyud guys promise kanang mao gyud na siya ang tighurot sa imong kuan sa imong kwartang utang nga kanang nakaybayran monthly pero no shame sa utang ha if need jud nimo utang lang bala ka ayaw lang jud sa kuha so karon ang story nga di na mi okay atong mama kay kat ko na kay kung ano daw nga bagaway pa lang daw ko ni palit og 11 mukuha na mo daw ko 13 Pro ano ko nga di pwede kay kani nga time guys pagka 6 months na bayra naman ako nagka-kwarta na magkukulik lala na kaya kong kwarta ba so ako nga i-take jud ako ni i-risk na pud ako kung money para nindot na ba kay kato nga time ang gipalit na ko na model sa iPhone kay kanang 3 years ago pag-ibuhat. So, mag-lag na siya ba? Mong need to upgrade. So, na ko nga, may pag i-invest ko bago na pod. Which is, dili good siya financially smart kung sa tuwaron. Kay, like, kay katuman, bata ba man, mabibuot. So, sirang, invest lang. Mo lang man ako ang panghawakan that time. So, ni-contact ko siya balik na pod. Wala pa jud koy anything problema sa iya nating ako na siya one-sided beef sa ko. So kung giingnan ako siya. Timutang na sad ko pero wala ko ning utang sa iya ha. Na ako nga timulo na sad ko pero tuara. Mulo na sad ko. Pero kanang for iPhone 13 no. Pero duwa to ko ang gusto ko duwa to akong gusto kuhaon guys. Sakyan na daw ko iPhone 13 Pro. Pero mind you, kung kwarta to 50, pero 50 mil and a big dream. Dito. Uy, waji mali mga mangarap. So, nara ko nga, mangutang ko, mag-loan na po ko, bayaran lang na ko monthly. Suko man siya. Siya, nag-utang be. Ano ba? Tinga ko suko na. Biyut, pag-click na siyang profile, gi-post naman ko day. Kinsa ning, murag sinage ite, ang mangutang ay ka na mag-loan na sad for iPhone. Grabe ka kat-kat. Uy, nga na, yung extended din. Adlock ko niya i-post. Adlock na ko. So, gingnan ako kong ex. Og iyahang, ang akong ex, kay mama mo to siyang amigo, sa iya circle ba. Ano ko, ingna daw siya nga, na siya problema na ako kay so far wala ba ako'y problema niya and wala siya problema na ako wala siya problema hon monthlyhon wala siya problema sa monthly ba kay ginabundak na kog bayad nahuman na dayon siya 6 months dayon na 12 man dapat to karon kay na learn ako nga mura siya na crab mentality ba so murag nasuko siya because I'm getting a new one so ningon so kato kong ex ug yang amigo ug ang mama sa yang amigo gipagpiestahan ko day kay dili man ganahan ang kanang dili wala ba mi nag-end well sa akong ex so murag nagstorya silang tulog gilibak ko nila na sila nga kat man ka daw ani niya dagan ako pangarap kanang gusto ko makasakyan nang gusto ko mag-cellphone at bakit I mean wala may mali mag-manifest or maggusto ko ako ng mga gusto so niya ako may pagkuan na lang. May pamag kanang di na lang kaysa daghan mong storya. Also dili man pud mi connected ato nga ay dili mi suod na kaayo atong tawhana ba.
katong ang mama ra. Natinga ako sa sugod, okay ba yung mama sa kuha? Pagkautang ako kaduha, wala man ako gikuha sa iyang kwarta ko lang may like isulat ra gyud mong pangalan dira, ako na bahala mo bayad. Nya feel man niya hustle daw sa iya nga na may app. Nabidi naman nimong bayad pero wala man siya kabaluan. So mo to naka-create siya og one-sided beats ako na adlaw ko gi-post. Gingnan jud ako ng ex to. Pwede na siya nga dili ko pa pagkaulawon kay like kanang sorry god wala man ko na nga siya kwarta ni piso like how come nahimo kong kat-kat. So gi-fiestahan to nila kay na may kalagot sa kuha ko ang ex. So murag nagkuhan sila nangasuko sila sa kuha ba kung wala ko nang ayos sa inyong kwarta. I just needed her name. That's all. Kay dili ko makakuha kong mom, dili makakuha kong papa. Sa kuan, sa Lunias kay lagi wala man po sila work murag ako ni breadwinner ato na time ba. So when it comes to that, maybe i-check ninyo yung mga connection basig mga nanay secret animosity. So moto niya dagan ginawala sa kuha ato kay risk bit to daran kanang nagkuha ko phone pagkuha jud ako sa phone gyud ni risk gyud ko ato niutang gyud ko bahala na kun dili ta mo kinahanglan I can get it ana di kay na learn ikat ni flow kay na learn man ako na nay globe ba tas sa globe kay mo bayad ra kag half nya okay ra nga kanang bill sa kuryente ang ihatag. So kato gikuan jud ako gibit na akong mama dito ni aprobahan man kay nakapangalan sa iyang wifi bisag ako nagbayad. So moto nya ni risk gyud ko ato kay wala man may wifi sa una niguwa sad ko wifi kay apparently needed na siya nya kana gasto na kay sig data badlodlaw data kay makurot ba ya nya moto ni risk ko pag risk da ko dagan na din no kay nindot naman mo create kay kanang dili na siya kuan naabtan pagud to nga phone until last year unya since kuan gud to 2022 kuan na gud to pag gitrade na pud ako siya kay kanang need lagi magsigig upgrade ba kay maglag ng cellphone niya na ang nagkuha sa phone mom Mom, gamay na kay value, mamuji, pakamama ko. Ang 81,000 na iPhone 13 Pro, hindi mo ng 12,000 eh. So, ayaw dyan mo pag-try. Kaya walay ma-inyo. Wag yapon. Nya, makahambol siya nga journey ba kay kanang nag-risk jud ka sa sugod. Kanang always jud nimo siya ma-remember niya. Always jud nimo kanang himog rason ba to keep going. Kay maka-feel mo nga kanang kagibupon naman ni kanang napa man ni padulngan kay ka-feel gyud ako nag-feel. But like kanang kung i-surround nimo yourself with people kay nga always believes in you. Kaya makaingon jud ka nga, okay mo keep going kay they believe in me. Di na ka mahadlok guys kung imong kaupon mingon na undang ino na ba. Kay maklaro man na nimo if unsa ba kanang tama ba ni or dili but passion man gud siya ba and kanang nindot kay guys ba nga imong passion good kay ma-create into a business passion nimo mahimo kang employed ba because of your passion and then kanang ikaw ang own boss sa imong passion ba which is lumig is a feeling kanang nakoy na read na quote sa Facebook nga kadang yara sila nga kanang isn't it nice nga makakwarta kasi mong sariling craft or sariling art and sa kanang sa creation na side ba kay kanang i-minimize good ta because like more man yung gibuhat so pero at the same time maka-think mo ba nga sa inyong pananaw nga na ra lang gibuhat but dako kaayo bitaw jud mig na kwarta kita na kwarta sa creating lang so mag-create lang or mag-think og ideas for other people ana ba and dili gyud siya ingon dali sa sugod kay abi mo gud sa mga tao drawing ra na di na siya kuan nya or picture ana or kanang kuan ba kanang sitaw kana kanang
more na ilahang mabuhat or unsa ba pirmig man ko na madunggan kay akong kurso guys kay MMA man good so multimedia arts. So tanan na mga creation or creating mga filming, photography, graphic design or even kanang communications cover na tanan. And ang pinakalisod pag hitbog naon guys kay portfolio. Kay di ba mingon sila nga dali ra na pero guys lisod kayo mo create gyud og portfolio na mabaligya na mo mong sarili ba nga mo din imong ginabuhat guys. And then if makita nila nga mo ra ni kanang mutanaw lang ba ang tao sa result. Hindi Yes. sila mo tan-aw sa ilang process ba sa mong process atong process. Sige, ang last na ko i-ask sa inyo guys. So, unsay mga na-learn ninyo in starting this business or unsay inyong kaya i-share sa mga atong listeners karon na kanang advice ba nga nganong sila magsugod og something like ang ilang passion i-turn nila into business like something nga na or So, even like kanang ilang passion lang gyud na magsugod ra. Sige, kuan ka ng, like, going back sa mga gisulti gani habang kuan man good. I just go back a little bit kung asa ko gasugod or asa ko nagpuyo. Sa Talisay sa una, I'm just a very, normal kid. Nagpuyo ko sa Daplin Dagat. We're really poor and but my mom sustained me. That's why kanang buhay pa ko ron. I thank you for that. Kuan lang kanang but nakahawa ko ana nga lugar. I mean dili man siya sayop nga lugar but I know nga naapay something bigger para sa kuha ba. And kabaw ka nga nakahawa ko dira tungod because I dreamt big. Imag nangandoy kog dako ba. Need you ka mangandoy guys kanang you really have to dream bahala ka nang reach for that kanang unreachable star. Oh, reach for that unreachable star. Kaya mao na akong mantra gud bata pa ako. Kanang need you ko mangandoy for me to kanang go to places. O bata ba ko to nangandoy na ako nga kanang this place is not for me. I wanna go somewhere out there nga kanang belong ko ba. So man pagpangandoy na ako kanang things started to kanang nag work. Things started to work just because nangandoy ko. Nya kanang mo na siya if ever man gani makasulti ko og kanang advice to all the viewers or sa tanang tao kay pangandoy gud mo kanang wala gyud mo dala ninyo og sa mga nindot nga lugar, sa mga nindot nga tao, sa mga nindot nga opportunity if dili mo mangandoy. Like that's mo na free pa gyud, free pa mangandoy. Kung mangandoy man gud ka it somehow ang universe ba kay mo help man gud nimo. O mo help nimo og kanang manifest para makuha na nimo ang butang kay imong gipangandoy. Mag-feel lang nako ang when I say universe could be a form of people, could be a form of like friendship, could be a form of kanang relationship. That's the universe for me. Yeah, man, if you manifest well and you think good, nga kanang na kay maabot and you dream big, bahalag impossible kay you will really kanang go to that specific thing nga imong ganahan. So mao lang gyud na one thing kanang dream big. Bahalag nagkalisod, nagkamang na. You just have to dream. Yes. For me is patience jud. Kay dili jud siya lalim. Dapat jud makatanon nimo nga mohatag og pasensya og magpasensya si mong kaugalingon. Nga dili tanang butang nga makuha nimo dayon. Dapat imo jud na i-work. Work hard jud ka nga maabot ra ko ani nga time kani nga time nga ma-okay na tanan, mo successful na mo ana pero basta sa ako pasensya jud. Then napod kay kon sa ako mga friends pero nako ginaingon sila nga don't stress yourself over something you can't control. Kay ikaw ra mabuang. Ikaw mabuang siguro na huna din ka nang samo na kay kontra din ka nang wala ra siya na feel. Ikaw buang-buang na kay dira. Na ka. Nga siya happy lang. Ikaw kay wala na. Makamatay ba ng stress guys? Sige, mo na cause Mo na nice stress tabs. mo na cause ito ng sakit, stress. So that's it. Pasensya lang dito guys. Ako add lang siguro pag ko kay Alan. It's the same thing na I feel like ambisyosa kay ko nga tao. The same. And kanang pagka-ambisyosa nako kay mo'y nakabutang nako sa mga things nga gatuo ang uban dili nako kaya. Kay ga-believe ko sa akong self nga mas deserve nako ing ani. Sa una wa po ko kakasuwayan ng coffee shop nga mamahalon pero mugo jud ko balag ka nang kuan
to experience it kana manifesting sad kana to mga lugar nga kanang ay ganahan ko diri po magpuyo. I'll always go there. Like tanaw na ko mga taon sila mga gipang. Obserbaran na ko ubahon sila gipang buhat, kanang nganong na sila ngana sila something yan. So kana siya. So add pod ko sa like kanang creativity going back. Kana creativity gets you notice but kanang connection how do you call this kanang calculated risk pod and then showing up Yes. to do or create something kwan gets the bills paid something ana kay daghan man kay creative ang tao sakto siya kita tanan na tay uniqueness to create something na sa tong experiences na to na gain until na dagko ta but sometimes ang mga uban nga ingan nga tao dili na sila makita tungod strategy man gud gihapon siya you have to go there show up be consistent to do the craft para makita jud ka and then mulambo ka kay sometimes makaon ta usahay pud sa tuang mga doubts uncertainties nga na but you have to think gyud nga you are doing this for you for yourself nga naara gyud gihapoy results whether it's good and bad things is an experience pod to do another stuff sa future nga mas better sa imong experience karon so kana siya Tinuod ket nung show up ba mo gud jud ako ang iingon karon. Like una mo dream big ka, kaduha patience, and katulo kay kanang show up gyud ka always because showing up is all worth it yun. Mao ni ang gitudlo ni Zik sa kuha. Kaya sa una naadyo ko'y time nga dili na ko mo create jud uy kapuya kay kanang sa mani nga na ba and then diha mo muso ng mga hiatus kanang lag out sa ako kanang dili na kong buhat and kanang ang pag-ingon niya sa kuan siya show up ra gid kay consistency man pud gud ang key balag ma-flop kad ana nga video ay lang gyud og stop og create kay kadugayan makita ra na magbalik ka na gyud matan-aw ra gyud na sa tao manotice ra gyud ka and I did that awa nanamiron sa Good Girls na dyan podcast yan kada gyud ako always pag mangayo og advice sa tao unsay mo ang kuan key to like content creation sa bana or kanang creating lang in general kay mo na jud ko always show up and then always tama pud tong patience nga kanang at first manggod ko mo create to kay kanang pagpangit una kay di na ko kanang ingana ko wala ko'y patience ba gusto na ko pag mo drawing ko una dapat nindot na na results dayon results dayon dili man na nimo makita gud sa sugod ang results makita na nimo siya sa ulahi lain pod pero it's all worth it man god kay kanang kung magsige ka create and nakay patience and nakay dream and like kanang always ka show up nindot kay ang results ana kanang something a result nga ang kanang result ba kay something na kanang wala gud nimo gi-expect nga mabuhat nimo and then people will notice and nanay mga tao maka-notice no and nanay tao mga ingon si mo nga kanang kuya ano giunsa na nimo like di ko kay ngani sa una nadyo mo comment ana nga uy dili gud ni siya ingani sa una and then it's like something a story to share ba kanang kani si Alan, kani sila ate Chance, ate Shy di ayo ate Chance. Iganang wala pa ko ni sila studio sa una, but gihimo nila og kanang gihimo na nila ron. Ingani ba kanang kuan pod guys, if mo dream good ganita kay i-put nato siya in execution ba. Balag limited good gani atong resources, but if naatay resources na maka-start na dayon, Cause naamang gukoy mga kaila. Wala pa sila skills. But nana sila yung mga bombastic kay na mga equipment ba ka na wala pa makakabalon sa buhaton pero mo demand din sa parents or mo demand din sa sugod nga dapat na adyo ko ani para makasugod kay nga nang ko sahay kanang di ko masugod ani kay wala koy Faber Castell na fenso mga mahalo na mga equipment ba maka drawing kay guys
kapila na ako ka years, sige og try nga gusto mag-drawing, di dyan ako kaya mag-drawing, but still, nag-try gyapon ko. And also, kanang walay malay sa trying. Ayaw mo pagka-cringe, ayaw mo pag-feel nga scary. Scary man jud always ang sugod, but like, kanang ang pagka-scary good nimo kay, like, naadyo na siya fruition kanang someday. Yes. Na makaingon gyud ka nga, wow, so hadlok ra gud kay ni sa sugod. Karon kay murag, I can do it na wala na worries ba. Mm. And also passion pagid nimo like imuha pagid na like it's something you love gani, which is thankful gyud ka ba, and always be thankful gyud, always thank you Yes. kun dili ba sa mga tao, kay Lord, sa imong mga friends, sa mga people nga nag-believe sa imuha, sa company na naghatag sa imong job, or sa or even sa landlord. Thank you kayo kay na kami inyong gipakuan. Kami nisugot mo sa among kuan. Ano ba? Like be thankful gyud. Maybe thank you kayo kay nagpasiga ka. Thank you kay gipalingkod mi nimo. Thank you kay nakastorya mi. Thank you Sir Chance for thank you Good Girl Studio for making this. Thank you kay Flo kay kung wala kang Flo, di dyan mo gawas sa podcast ni. Kunang kanang always stay on daily gratitude naman guys diha mo gid na ako guys. Always thank you gyud. Gratitude gyud, grateful gyud kay kung wala ni tanang butang or wala ka ni so good, even sa imong self mo, thank you kasi imong self kay wow, tungod sa imong passion, tungod sa imong kanang drive to create or to like kanang inspire other people kay like wow, thank you, I did that. Makalimot na gutaw sa guys, kanang sige na think ba kanang I can't do it. Kasi baka wala sa siya burnout or Oo. kanang kuan. Kay No? grateful man gud ka. Tapos kanang ang ubang tao pud ba kay kanang sige kog tan-aw ug sige compare sa like sita ka na sa progress sa uban ba. They also started na kanang somewhere, guys. I believe kanang kita tanan jud naga-start jud somewhere. And mao nang maka-atras ta kay i-compare din nato to ang sarili sa other people, which is mali man gud na. Always think about your progress. Like kung i-think gud nimo siya, maka-happy good. Ayo i-think ang progress sa ibang tao, guys, kay igi siya maka-help sa imuha. And you think nga small na kay mong tanaw because kanang other people can do it, kanang if other people can do it, as in if other people can do it, you can do it. Ang need lang yun nimo is like kato ilang gingon na you dream big, na kay patience, you start somewhere, and then like kanang you show up, and kanang dili nimo i-think mga tanan experiences or tanan sinugdanan or tanan butang kay kanang maka-hurt gyud sa imong progress, maka-feel mo gikana tanan, guys. Mixed emotions yun kung mag-start ka og create or mag-start ka og business. Ambot lang sa other type of business, kaya ang business na mo kay monkey business. Yeah. mo nang dili gyud nako, dili gyud nimo i-judge or dili gyud nimo storyaan og lain ang mga tao nga nag-start somewhere. Like katawhan nimo ang mga nagsugod pa, namo gyud laing tawa na sugod pa, murag mukuan matinga na lang ka one day kay mahimo ka na nilang client. Sila na mo hatag sa imo service. Wa kabalo na magkita gihapon mo, and then siya din mo picture sa inyong wedding photos, unyay murang gid niya sa unang picture mo may klaro. Tingala kay mo siyang gi-hire sa inyong wedding kay nindot na siya portfolio. Outback. Thank you so much, Good Girl Studio, for making this podcast impossible. And thank you so much, Alta Sociedad Current Cebu. Balik-balik na lang ta. Ano di ay? Kaya wala man, Sir Marky. Dili dapat siya po yung mustorya sa kanang business yun. Sa kuhan dyan kay, grabe. Believe kayo, Sir Marky. Kay gaan kayo siya kastorya. Thank you so much, Pod, kay Photos of Alric. Ingon mo socials. So, my Instagram is sorry. Kuhaan ka ng Photos of Alric. Siya Mauna lang ako. picture sa atong Latest na mo. latest. Di na latest photo. kay I feel like kanang Napay- daghan akong na-post pagka-post ani sa October. And thank you so much Ate Shai and Ate Chance for ano din. Kay tungod
tungod silang studio, aska ka na nindot. Nindot kayo mga podcast eh. Thank you so much. So, unsa kay social sa Good Girls and inyong individual socials? Sa Good Girls kay Good That Girls that studio. Then sa ako kay Shaitani. Ako kay Chansiso private man. Private di siya kuhan ka siya na tao, Loki. Good guys. Salamat. Sige, sige. Follow po ang Katikaran Podcast kay wala, imposible dyan ni Tanan na wala nang Katikaran Podcast. And thank you so much to me. Thank you so much. Thank you so much everyone in this room. Follow me, Ira Daniela. Advocate. Kung wala ako, wala tong podcast. Domino effect tara. Thank you so much. Imora to siya ako ang inyong addicting di masugo nga internet happy and kini ang Katikaran Podcast Season 2.